Asa may mas makapangatol ka si mong ulo, koto o tingbayad sa utang? Tingbayad sa utang, sir. Ano naman? Wamatay ka bayad. Utang. Bayad utang, sir. Yung bayad yun. Problema matay, gabag katapusan, wala tayo makubra. Ang koto? Katol sa o, sir. Paminaw sir ang kuto. Kay ang utang pwede naman likay-likayan. Ang kuto di likay-likayan. Katol gud. Ang kuto sir. Kay? Bali magatago man sa utang. Ang kuto di suguan. Utang gid sir. Kay? Kay ang utang inigabot sa panahon nga tingbayad. Mangaot man ka kay makuha na po imong budget. Kuto gid sir. Kay naman na sa atong makapangaut na gid na ang utang mapangitaam nagpaagi. Kaya Kuan sir, kuto yun sir. Kay? Pwede madam, dito pa na, magpaupaw ka, mawa magkuto. Ang utang, kung naikwarta, mabayaran, kung wala, pasensya. Ang kuto sir, dugay ra nang knockout ni Pacquiao. Si Kuto. Tingbayad sa utang. Ano naman? Kay wamatay ka bayad. Permanente man ang kuto na Kuto. Mamaak man na sa o. Ang utang? Ang utang. Likayan talaga. Tago-taguan. Utang. Kay? Di man ko pala utang. Koto? Ang kuto, kung pabuhay ka sa init, ako tuon jud ga. Mana mga uti mong Kuto yun, sir. Ano naman? Kaya ang utang, kung makabayad ka, wala na may katol. Ang kuto, permanente yung kutoon nyo ka. Ang utang yun sir kay kuto, di man ko kutoon, wa man ni katol. Saman!